Sa usa ka awit. Ano ba daw siyang kaagi karon? Mao kining usa ka lalaki nga taga Talisay City, Cebu. Ang atong matatampo nagdasingan nga Santi. Happy birthday sa akong pinanggang anak, ang akong baby. Mwah! Thank you, Ma. Ang anggaran ako'y baby, Ma, ha? Pero dili na ko bata. Tawgan na lang kong Paula, ma, be. Mao man gyud tinuod akong pangan. Oy, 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 dili pwede. Kay para nako, baby gyud ka hangtod sa hangtod. Ikaw ang akong baby. Happy birthday sad nimo dong, Santi. Thank you, Tita. Pastilan, kadali gyud sa panahon, no? 18 anyos na mong duha. Kaluha gyud unta mo kun usaray inyong inahan. Mao gyud, Ma. Pero bisag managlahi ang among mga inahan, tungod sa kasuod ninyo ni Tita Tricia og sa among kasuod ni Santi, among pagbati managsuon gyud. Labi na kay pulos mi mga bugtong anak. Ah, tuod. Nganong wa man nimo dad-a imong lola, Santi? Wa siya mauban, Tita, kay sakit ko nang iyang tuhod. Uy, mao ba? Ay, kaluoy basad. Ah, dad ilang siyang pagkaon inig uli nimo. Salamat na, Tita, ha? Ah, kung buhi pa lang unta sila sa papa ug mama, samot gid unta ta ka aligre ron. Gimingaw na hinuon ko sa akong best friend da. Sige lang. Kung nagtan-aw man ron si Tricia, malipay gyud to. Kay bisan og naputol ang among panag-uban tungod sa iyang kamatayon, pero naaman mong duha nga maoy ni sumpay. Mama, uy! Na. Maguol na hinuon to si Tita Tricia nga magtan-aw kay nihilak naman kadiha. Sorry, sorry. Happy birthday ninyong duha. Happy birthday, best friend! Happy birthday, best friend! Na, mulakaw ko ugma, ha? Mang-apply kog trabaho. Ay, dong. Pasayloa intawon ming lolo ninyo, ha? Kay kung naa paunta mi natigom og mas naningkamot paunta mig maayo sa una, dili unta ta ingon ani kalisod karon. Dili unta ka maahat og undang og eskwela para manarbaho. Sama sa imong best friend nga si baby, nakapadayon gyud siya eskwela. Ay, kabala ka la. Way problema na ko, eh. Buhaton ako at tanan. Pangamin. Wagid ko magdahom nga madawat ko sa akong gi-applyan nga trabaho. Bahala gamay rag sweldo. Ang importante nga nami magasto si Lola sa mong pagkaon ug sa iyang mga tambal. Di pa manggod paigo ang pensyon ni Lola. Malipay yun si Lola sa akong ibalita niya. Human akong sulti ni Lola, muadto ko silang baby. Sultihan sa nako siya sa akong good news. Magdali ko, aron maabdan pa ko siya sa eskwela. Mayo tag wa pa mamuhi sila baby eh. Ah, anhin ako sa gate sa eskwelahan, magatang niya. Bye, Chard! Sa sunod na lang ko ihatid sa amo. Ah, okay. Sige, Pao. Sige. Bye, Mama. Unsa man katong kauban ni baby? Klaro kayo nga dili sila suod. Kaya gitawag mo siya sa iyang tinuod ngan. Uy, San! Nga lagi ka? Oh, nako ibalita ni mo, babes. Unsa man na? Nadawat kasi mong gi-applyan nga trabaho? Oh, nganong nibaw man ka? Siyempre! Ikaw pa! Kay bawo kung madawat gud ka, bilib kay ko nimo gud. Aw, abi na kong mananag-anak ka. Bitaw, lipay kay ko kay makatabang naging ko ni Lola. Ah, Tod, kinsa man tong imong kauban ganina pagawa sa gate? Ah, si Richard? Gwapo siya sa no? Ayaw ang naong mo ibasihi, babes. Naidaghang gwapo nga, maayo na sa bag-o pa. Pero makuha na gani ang iyang gusto, biyaan na lang babae. Hala no? Ngano ka oy? Nagsermo naman ko ka diha. Kaseryoso ba nimo? Amigo ra to na ako oy. Di ba? Tingali unyag binuangan ra ka. Di na ra ba ta mag-uban pirmi? Mayo pareha sa una nga di gyud ta magbuwag. Labi na karon nga magsugod na ko sa akong trabaho. Ayaw lagi ka palaka. Pahibaw-on gyud ka sa akong mga kalihukan. Kung di ta magkita, tawagon ti ka cellphone. Bantay ba ha? O lagi! Mura naman kag akong amahan, oy. Santi, dong, kumusta man imong trabaho? Wa ba ka maglisod? Okay raman la. Di raman bug-at trabaho ah. Ang nakaayo lang kay buotan ang akong amo la. Oy, maayo hinuon kung mauna. Tuod, nagkita pa ba mo ni baby? Sukad nga ni trabaho ka, wa naman gyud siya mo anhi sa bayo, oy. Bisag bisitahon lang unta ko niya ba? Eh, gimingaw na bayasad ko niya. Busy magud siya sa iyang pagskwela la. Nagpaabot sa bitaw ko nga manawag siya nako. Pero wa man gyud. Aw, wala sa ko manawag niya kay basin niya og makabalda ko sa iyang pagtuon. Igdaon niya nga bisitahon sa ko panagsaba. Day off man ako ugma la kay Domingo. Muadto ko sila. Ako sa Domingo kaniya. Uy, Dong, Santi, kumusta naman ka? Ah, dali-dali isod. Hi, tita. Ah, pasensya kayo, tita, ha, nga wa na gid ko makabisita ninyo. Saon nga busy na mo sa trabaho. Ay, maodi ay nga wa na mo'y kuyog-kuyog ni he, baby. Naa siya, tita, si Bibi? Uwa siya ron din hisabay. Gikuha sa iyang mga classmate man kuno to niya. Asa man kuno sila, tita? Mga ligo kuno sila sa dagat. Oh, mao ba? Ah, asa sila nga dagat nga ligo, tita? Kay ako nga pason. May gani kay di kayo daghang tao. Dali ra nako sila makitaan. Oh, uy, Toras baby. Ah, kalain sa kong gibati nga nagtanaw ni baby. Ngalain ang mga tao ang iyang kauban. Kami ra mo gid unta tong duha ang mag-uban pirmi. Oh, yung mga sa tagay, paulang. Sige! Tagay pa mo! Oh, si baby? Di apil nagtagay. Bebs, saan pasabot ini? Muinom na di ka? San? Nganong ni aman ka? Eh, babes, kinsa man sa paulang? Imong laing uyab, ha? Ah, unsay laing uyab? Eh, dili, uy! Mark, siya si Santi, ang akong best friend. San, siya si Mark, akong boyfriend. Ah, boyfriend? Best friend na dahil ka rin, eh. Ngano wa mo ka magpahibaw nako, Bebs? Nga mga ligo ni dagat. Ingon ka kay tawgan ko nimo kung unsay man imong kalihukan. Time para goodbye. Di ba best friend naman ni Mus Paula, bay? Dili ni mo girlfriend. Maong ayaw pagboto kung sa iyang buhaton, bay. Mark, ayaw na mo paglalis. San, palihog, lakaw na lang. Mag-istorya lang unya ta, manawag ra ko nimo. Wow! Ipaila-ila ko ano imong kaistorya, be. Sure. Bren, akong best friend si Santi. San, ako amiga si Brenda. Hi, San. Nice to meet you. Nabaguhan jud kong baby. Mura naman siya nausab. Mura ko niya gikauwaw. Oh, uy. Basin si baby ni nanawag. Oh, wa mo ko makaila yung nambira. Kinsa man ka ni? Hello? Hi, Santi. Si Brenda ni. Kinsa nga Brenda? Ay, bad kaayo ka ay. Ako bitaw tong gipaila-ila ni Paula nimo sa beach. Oh, di naman kasi ako number. Ni Paula, of course. Pwede tang magkita? Na ako importanteng tuyo nimo. Salamat ha. Kay nisugot ka nga magkita ta. Unsa may imong isulti nako? Best friends kid mo ni Paula? Nganong nakapangutana man ka ana? Pagkahubog man gud niya, niingon man gud siya nga. Basig bayot kuno ka. Ha? Nganong nakasulti mo siya na? Ambot lang niya. Tinuod? Nga bayot ka? Dili oy. Ha? Sure? Sure ka? Sige ko na be. I-prove ko na nako nga dili ka bayot. Oh, Panguyabi ko no ko. Unsa? Sa? Gibiyaan lang imong kalit ang babae. Ula. Ni walk out ko eh. Unsa man sa tong bayhana eh. Flirt man kayo. Pero kung tinuod tong iyang gisulti, ngano makaingon man ka as baby nga mahuyang ko. Pangutanon niya nako siya. Bahin na na. Si baby ang nanawag. Hello? San? San si Mama gitabang? Giatake sa sakit sa kasing-kasing. Unsa? Diya pero sa ospital. Please, ari ako. Maluoy ka. Asa mo ospital? Sorry, nadugay ko. Traffic kayo. Kumusta na si tita? Wa na si Mama, San. Unsa? Patay na si Mama. Magunsa naman lang ko ron. Si Papa, wala ko'y kontak niya. Sukat sila magbuwag si Mama. San magunsa naman lang ko. Oo. Mag-inusara na lang ko ini. Niya pa ko, babes. Ayaw ko pala. Saktan. Nahipos na ang patayng lawas ni tita. Unsa man plano nimo? Nagkasulti mi ni Tia Elfie. Ang igsuon ni Mama nga. Adto na lang kumupuyo niya sa Negros. Oh, Ibaligya na lang namo ang bay. Malayo na di ka na ako. O unya ang imong pagskwela? Muundang lang gid usa ko. Kung nailo na nako didto, una pa ko mapadayon pag-eskwela. Mao man kay imong desisyon. Wa ko'y mahimo. Pero ayaw baya kalimot sa pagtawag nako pirmi ha? Hello, best friend. Kumusta man ang imong pagbiyahe pa doon Des Negros? Okay ra kayong akong biyahe. Ikaw, kumusta man ka diha? Kumusta si Lola? Maayo ra man mi, kaluoy sa Ginoo. Ikaw diha pag-amping ha? Wa ra ba kay kaila pa diha? Gawas imong paryente. Mayon tatug na ako aron doon na kay ikayog-kuyog. Di aman sa ako mga igagaw, di ra ko magmingaw. Manawag lang ako ni mag-usap ha. Naa pa ko'y buhaton. Amping diha. Bye. Pila naman kabuwan sukad sa katapusang tawag ni baby. Tawagan baka nako siya, no? Suwayan ako, bi. Oh, uy. Niam di ko'y text niya. Kung ko kabantay ni. Oh. Hi, son. Kumusta? Sorry, ha? Wa na gid ko makatawag nimo. Unsaon na busy man gud ko. Manawag ko nimo ugma kay naa ko'y importante nga isulti nimo. I miss you so much. I love you, best friend. Oh, first time nga ni I love you siya nako. Nganong lahi man kayong kalipay nga akong gibati. Naibong sa ko sa akong kaugalingon. Nganong wa man ko makasuway nga nag-crush kog mga babae. Si baby ra man gyud ang pirming naa sa una-una. Na in love ka ako sa akong best friend. Naguwat ko sa imong tawag, Bebs. Unsa may importanteng isulti nimo nako? Gimingaw lang ko nimo. Lahi gyud kun kauban ti ka pirmi. Dili unta ko maglibog kung niapa ka. Kay nahibaw man ko nga para sa akong kaayuhan ang imong itambag nako. Ngano man, unsa may imong nalibgan? Gusto ka nga muanha ko para makaistorya tas personal? Sa tinuod lang, Bebs. Gusto na gid kay kong makakita nimo. Gimingaw na kay ko nimo, Bebs. Ayaw lang usag ari karon. Tubaga usag akong pangutana. Unsa man na? Angay ka nga musugot ko sa proposal sa kong uyab. Gusto na siyang mangasawa nako. Oh, Gusto ko mahibaw sa imong tubag. Maayo ka, ha? Kung asa ka magmalipayon, go for it. Malipay ra man ko kung malipayon ka. Dili ka na mo'y gusto nako nga mabati gikan nimo. Tubag ako. Oo or dili? Ikaw ra'y makatubag, ana, babes. Ikaw ra may nakaila sa imong uyab. Oo, lagi. Pero gusto lagi ko mahibaw kung musugot ba ka nga magminyo ko. Kung moingon ko nga di ko gusto nga magminyo ka, unsa may imong buhaton? Aw, wa. Manawag lang unya ko usab nimo. Naa pa ko'y laing pangutana. Sige, bye. Ah, hello? Hello? Uy. Ah. Oh, pag ko niya tubaga sa akong pangutana. Paggan man hinuon ko. Akong tawagan, be. Sa mo kasi nuktok eh. Mao pa'y nagdali kong panawag ni baby kay nakuryoso gid ko unsay lain niyang pangutana. O lagi! Kadiyot lang! Kapurado ba eh? Unsa may? Oh, baby? Laing pangutana nako. Mangasawa ka nako o di? Ah, ha? Time pa. Di ba didto man kas Negros? Nganong? Mubalik kog Negros, depende sa imong tubag. Ah, unsa tay imong pangutana? Na in love ko nimo. Unsa man, mangasawa ka nako o di? Mangasawa. Bisag karon dayon. Pakasal na. Sure? Sure kayo. I love you too, my baby. I love you more, Santi. When you wake up each morning and when the road seems uncertain and you can't stop. Tinuod gyud ang ilang giingon nga mahibaw-an nimo ang imong pagbati sa usa ka tawo kung mawa siya sa imong pananaw. Dili na lang kutog ug daghang salamat sa pagtagad.